madaini mo ng charger da ibuta. Ako hulman ti imong charger kaya kung cellphone lobat akong i-charge. O lagi buta ha. Basta jerjerong gay ni mo. Bulibat gyang mata mo agad bakit. Lami ko nun ha. Si buta man eh. Asa magkakit padulong? Hoy, buta, asa ka? Unsa man? Hoy, buta, nako si mong likod. Ah, naday ka sa kong likod? Sige. Ariyo, dali. Oh, saan mo kanibuta mo? Mulangoy man ka. Ay, bigyan ako. Nang asa man ka padulong di ay? Ato ko na Charlie. Unsa man kasi lang Shirley? Dili, Shirley? Charlie ba? Muhulam kong charger, ila Charlie. Magamping-amping ba ka dito buta ha kay makitaan kasi ang bana. Ngano magamping-amping makuno ko dito? Charger maghakang Shirley. Ah, bastusa po kayo nimo. Ingon ko ba nga ato ko ila Charlie muhulam kong charger. O gani buta nga kinanglang mag-amping ka kung mo charger kang Shirley kay makitaan kasi ang bana matay. Kada ko lagon mo buta mo may kapatian gid nimo. Matay. Ingon ko ato ko ila Charlie muhulam kong charger, di ko mo charger. Ah, kalag sabaan nimo buta. Uy, ato de kas balay di ay. May patuod ato nimo dito. Basig to ara ko dito. Awa kong tren dito sa inyo, ha? Basig tuwa ka dito. Oh, O sige, diri na day ka. oh dili na ko. Sige, ato sa ko dito ha. Sige, buta amping kay to ara ko dito. Tisa na bago. Pagkun ko sa ilahangan, naara siya diri. Nuan. Uwat mo niya, balikan na lang na ako. Uy, Uy, buta, di balik lagi ka. matay. Imo kong uwaton? Imo kong paton sa inyo, wangan ara ka diri? Matay buta, unsa man kuno imong kawaton dito sa mua? Nga mi gamit, bad ra ba pud na? Matay po, kalisura din makaistorya tagbungol. Pero kwaon ko na imo nga ako ni bungulak ka, ha? Oh, okay. Na. Okay. Okay ka, buta? As paminaw ni mo. Imo mo kung sungayon kuno ni kahoy to. Oh. Na, Kahoy mo rin, ibigin ako ikaw ni. nara ko diri buta oh. Oh. Nan, diyo diri. Unsaon madaini mo ng charger da buta? Ako hulman ti imong charger, kaya kung cellphone lobat, akong i-charge. O lagi buta ha. Basta jerjerong gay nimo. Bulibat gyang mata mo agad bakit. Lami ko nun ha. Bastusan ni mo bungula ka. Ingon ko, muhulam ko sa imong charger, kaya kung cellphone lobat. O lagi buta. Basta jerjerong gay nimo. Bulibat gyang mata mo na ba? Oh, na. Ingon ko, muhulam ko sa imong charger, kaya akong cellphone lobat. Ah, lobat da imong cellphone da buta. Oh, Ibaligya ng cellphone palit charger. Time pa buta. Kita ka na kung nakit ano? Silang marlaog padulong diri. asa man duluman lagi. Nalimot ka buta. Nga buta ka, wa kay makitaan. Oh, Ay, uuto di ay. time pa. Asa man day mo gikan mar? Ay, nangugos mig bata. Ito. Ah. Mga pila po edad anang bata amar? 1, 10 anyos. Ha? Sa anyos? Yun ang gilugos. Sus, pwede mo anak makasuhan. Ma-child abuse mo anak. Unsay, child abuse ba? Ay, natukar ng pagkabungol ana. Mar ayon natog agdana. Di ba buta? Pwede na? Bot-bot nimo. Mao jodong ay na judindog tagdaning bungol. Ha? Kurig na ta pauli. Asa naman day ka buta? Pauli ko. Gamong na.